Boy na mga kasama mahigala. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Wake. Gibuhatan kinig duha sa radyo ni Ray Arellano. Kailan ang atong magtatampo si Wake. Kini kami nyo no sahe ba? Di na to kano no? O di ni mga timanon. Mabot yun nga laayan ka. Labi na magawas ang tinuong batasan sa imong partner. Nga uni akong asawa taon, purbida. O nga nung na problema, gikuha niya akong asawa, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga panghitabo, ha? Pagkasinaw, pagkahumuhog, pagkadanlog sa imong buhok, kun hikapon, murag mamon, danglog-danglog, labi nag-imong sudlayon, pagkasiga, pagkapula, pagkadako sa imong mata, kung tutukan og tan-awon, mupahiyong daw ungo nga sudungon, pasilanin day kung maako ka, bagtumba ko, dakong baka. Ay, daw, si Batsa, kaya na ako asawa. Si Batsa. Natanas, Pedro. Lang niya ang imong gikanta, oy. Day, unsa? Santi mo sa natugod. Aha. Lang to, day, kaya nag-practice naman, Miss Pedro, day. Di na itong silbi, day, eh. Say, di gud magsilbi. Wala ay. Imo na lang gikalimtan atong theme song. Aha. Di na lagi ito mahimo, inday. O gano'n dili, man. Tugay na kito. Uy, plaka pa scratchin na kayo. Di na maklarong lyrics. Day, scratch ko taon. Na lang gud gawa ka na igugman ako. Oh, uy, iapilon. Kisa pinigin ko na. Ay na lang ta. Kinsa lagi nagsulti Ay na lang mo? ta. Astilan, gagod niya yun. Kanong sabot siya na imong manaranggan, ha? Sa? Kinsa nagsulti mo, ana, ha? O sa baday, ha? Mauna yun na isulta sa pagsigi ni mo kaunog baboy? Nay, high blood na kayo siguro karon. Taka ka malanda, oy. O dili bitaw ba itong sudan? Ikaw man sa imo high blood. Kuhaan ka ng pataka malasag ka, eh. Mukhaon ka sa kunsa, eh. Bisag utan. Bisag utan, ha? Nya, subakag baboy. Ay, awa ka na. Sus, kakayo ko di mong Ay, makal-makal ko taon. Unsa man taon ka, eh. Tilba, kalma lang. Unsa? Kalma. Ing na lang yun, nga nausab na ka. Ako rin nausap nga. Klaro, kay ikay nausap. At sabi Dabita, nausab ko di. Ay, sos, sa una, inigbata na ko, pukaon ko nung kiss. Karon, sos, pukaon naman ko ni mo gatas, pakampinan pa ni mo gitlog. Kanindot, anak. Usap kinindot, ana, ha? Usap na kinindot, kinindot, pukaon ako, ingon maka nga, imo ko patiran, be. Hoy, bangon, let's say! Patiran ti karon ng bukol ko ng itlog, runi mo. Karan to. Anya, mauday na inindot mo, ha? Nindotin na style ay na. Ang gahi mo sa kapukawon. Say, gahip ko nga, inig-abot na ako, gikas trabaho, sugaton na rin ko ni Mugki sa una. Karon inig-abot ko, sugaton ko ni Mug hugasan. Maayo na, ha? Kani ato, tawagon ko ni Mug hon. Nya, karon di na hon, ha? Hon, matug na ta, hon, ha? Kaon na diri kay diyan ay sinukad hon, ha? Karon, hani, tawagon pa ko ni Mug hani, ha? Hoy, kanahan, kaligo na dito, kaligo na, kanahan. Maho ka lang, piot-piot. Sos, para ka na, naginuton pag yun mo. Naginutom rin ang dukot kay lami kayo. Kana patawa makalagot kayo. Ay, pakakidot. Ay, naunsa baya mo tilma, oy. Hunahuna, asad taon ng imong bana. Maubaya na'y nanginabuhi ninyo. Sabtasad na. Kay dili tadang hikayon maayo ang kondisyon, ana. Na'y usahay nga gikapoy, gikas trabaho. Dapat imo po ng lambingon inig abot. Ako bito nang gibuhat na Ay, kada bang inig katuog ninyo, kinahanglan nga imo ginanggakson. Muunlan kas iyang bukton. Ay, sobra pang atong gihimo, anak, nay. Oy, kay unsa bay gihimo nimo? Dili ka buong lari ko siyang bukto, nay. Ako pa yun ang yakan iyang naw. Ay, hala, oy. Hala, mamatay imong bana, ana. Uy, usa ko mamatay, nga buhin ko pa man kaayo siya. Unsa? Ngano na mingoy naman sa kadiha, okay? Nag-away na sa mo sa mong asawa. Sawa na tayo, sabot eh, sabot. Ngano man? Masapot naglit. Usang taon eh. Bisag way hinungdan, sapot. Mo nagisapot, kay wani mo unsa, Unsa tay? Sa iyo, brother ni mo, wani mo unsa, Dapat imo nang unsaon lang kung maunsa na. Wani mo unsa, Oy.
Kasi wa sa ang tatay sa iyo sa Mo buhay. nagisapot ka wa lagi ni mo unsa. Unsa biya ka oy. Unsa na pirmi? Aron dili na maunsa. Unsaon perme? Oh, unsa na pirmi? Unsa na? Unsa bra? Unsa kidot pa ni mo tayo? Kidot kay katay. Unsa? Bungo kay kasi itoy tayo ay. So kasama kami niyo sa kong asawa. Karon pag yun siya mag-idingon ini. Murabag. Ay iya yung ko pigutan sa kong mga lihok lagi. Unya. Oh, kaon na diha. Sila di sa tatay nanay day ha? Wala ni magdaha? Mana sila kaon. Mao ba? Ako na day pa kaon day? Oo, natuwa pa ka. Kung kabitaw ka. Sugno ng hagok nimo. Ha? Ah. Ayun sa paghungit. Mukha ko sa ko day. Ayun sa. Nga naman. Kisa man si Vicky. Daghan kay sa miss call nimo. Kisa man at siya. Pero Victor, ayo di ba na si Consul Victor Lunday basig mao na. Ambot lang nimo. Nasabot ang mag-inom, nagsabot mi nga mag-inom mi. Nagsabot mi inom mi pero wa mi magsabot nga wa ba Nga. dayon. Ay, lang dia ay. Mao lagi. Ikaw ba bakakon? Jukay ka oy. Ha? Bakakon mauday usa sa inungdan nga magsigit ag away. Madugay magsinumbagay ta. Day. Gusto ka gidana, waki? Ha? Ha? Kana. Kau na dia. Galituan tika gumba, galituan tika. Ay. Imo na ang paborito. Ikaw si hinungdan ani day oy. Gamay ko na tong sipiat. Rak mo dayon ka. Naibaba ni mo murag masingdan sapon. Ha? Ang mga maayo na tong binuhatan, imong kalimtan. Imong i-delete, ha? Tiyara ako sweldo, ha? Wanay bawas, ha? Pag-rosaryo niya dito. Salamatan. Pero ayaw pagtuo ha. Ayaw pagtuo nga nalimot ko si buhati mo. Ako nagpasinsya na ba ko ha? Ayaw di paabutang nga maupos ang akong pasinsya ni mo ha? Sige na imong taping badako. Ay, bida. Ako may nagpasensya ni mo, ha? Kaya giutong lang akong tanan, ha? Isabuti ka. Bisa sakit, kayo mo mga sinultihan, nga mura kang tinta, gisabuti ka. Pero niabustar ka. Nataas ang bayo. Salamatan. Dami ka na. Pero hoy! Bagkaan mo daw, no? Uy, kalit mo lang. Ikaw may bagagdaong, ha? Tilawin yung kinilawhan, oo. Saktura bidestimplahan. Lami to da. Hasta imong humba, lami. Tilawi, Lata kaayuhan, no? Sunod usban ng batasan mo, ha? Kanang batasan nga di makaugiro. Paghilaw ka na mo, ay! Nay. Ay, mga pagagnaw, mga hanggaw. May pahungit-hungit pa mo na mag-away lang gihapon. Mabuang ta ninyo. Ay, nagpaibog-ibog lang mo. Iibog ka day? Naibog ka na ay? Ha? Usay naibog. Ako, naibog ninyo. Ay, never. Dahilas-hilas lang mo. Hoy! Tunyo! Gang. Oy. Dali nga rin kay hungitan ta ka. Kita jud mo gang. Unsa man na gang ha? Buwad. Problema ni mo pre. Sa problema. Nang kasawa na ko, nga di magsabot sitwasyon ba? Dili sila kasabot sa ilang bana. Mauna. Yun ngano ba pre? Ay, paita niya ko asawa, pre, ha? Pagkadili masabot. So unsa man pre? Ang bana, og way trabaho, asawa, yaw-yaw. Yaw doon na trabaho, ang asawa, magyaw-yaw gyapon. Kay dili ko do, gamay ra ko do sweldo, dili sakto, tugay ko no moabot, pida. Ug di ta maglungag, magyaw-yaw. Ug maglungag ta, magyaw-yaw gyapon, hilaw ko nung kanon. Ug magluto tag sudan, suko kay parat, pida. Kung dili parat, tabang. Inana na sila. Unya dili magluto, masuko gyapon. Asa naman taan ni pre, ha? Pre. Kano mga asawa ngayon na pre, ha? Mao ganin ni pagkita ng batasan. Nagkinahanglan og tune up. Usa man sunap. Usa pagtuon mo sa kusawa pre, kinaka itunap. Adili ba? Nagkinahanglan nag-aksyon. Ayaw pasagdi ngayon na lang ginana pirmi. Ako bitaw. Ay, kita ka na ako asawa, ha? Ngayon no, asa no? Naluyo ha? Ah. Ang hay-hay na. Kita ka na. Siya mo ng hay-hay ha? Siya mo ng hay-hay. Ay maayo di, kadi ikaw mo nang hay pre. Ay, ako may nang laba. Mo sa itoy. Pero wala na may away, pre. Malinawo na kayo, mi. Mo lagi pre, mao ba? Pero ako pre no, sultian di ka. Inig padung pa lang na ako sa pultahan, nig abot ako, wa na. Garak-rakan ako sa bakba sa mo murag machine gun sapon. Ay, magparak-rak mo sa gabri. Oo, sa may buhaton ako, ha? Sukal!
Sa buhaton lagi eh. Ngay tudlo na ka ha, para makabawas ka. Saman. Kanang inig abot din mo ha. Nigsud di dayon nimo sa pultahan. Unhi o kasaba imo asawa. Kana suko yo kayo kasabing bayo. Mao ba? Unsay unsa man say hinungdan nga ako sa tiyang Ay kasama ni? bahala na ka. Basta kayo unhi o kasaba. Oo niya musukol pre. Bahala na mo sukol. Total lang kauna man kang kasaba. Ha? Sa to pa. Bawas na lang niya. Ha? Mao ba? Ana din na? Oo. Ha? Laparuhon ba ni mo yung inigabot ni mo? Oo yang musukol man. Be. Pasag di ba? Balos na lang niya. Kana kong musukol. Pero di, kakak na. Bukakak na. Dili ka na basta-basta kasabaan. Mao ba? Ana din na pre? Awa ko. Bakit ta ka? Ha? Taga, ano kang sapol? Ha? Himyat! Hoy, Himyat! Dong? Marika! Nana Dong? Oo, Ano man? awa, ha? Bakit ka? Lamparuhon ko na. Ang pretso. Di lang ka tayong gawa. Na, pre. Himyat! Na, pre. Pagdali niyo! Pre, doon na imong asawa pre, doon na. Nanaw. Awa, maungon gani ko nga pagdali. Agay! Pre. Sama kang Tarungan kong tawag ha? kita. Bughao ti kanya! Ha? Pre. Hey, pre. Oo, ang kakabaos. Kausar ba ka? Naunahan ko. Nabangas ka? Pibutoy, pre. Awa, pre. Butoy ko kayo pagkasidor, pre. Kiturtari, ay. Naluoy ko sa kumpare tao na ako. Huwag yun kabaos. Pero nahuna na ako nga sakto baya sa diyang sulti. Balag sukol akong asawa. At least, baos lang iya ha. Mao nga, sa pag-uli na ko. Kanya rin pagkaulian ako. Siguro yung kong rakrakan ko niya akong asawa. Kay, nadugay mo ko. Pero gamiton kong tik-tik ni pare binok. Unhan ako kasaba akong asawa. Ug mahimo, sagpaon ako. Gusto, sagpaon ako dito. Bahalang musukol siya. Total baos naman lang iya. Makabawas ng yung ani. Tuulak ko sabay. Ni anak ko doon sa pultahan. Tayo niya may kaldero. Unsa ka kung mauni ako itukol niya, no? Purbida. Kaya maor bugyo ni pirmi gamiton niya ako. Ha, puslan man. Kiniwa ako gamiton, be. Yan na makaldero, rin. Butang sa daplit. Buslo tentang litong sa sige pag hinapaks kong utaon karon mubawas ko manok to ko nya ni kabli niya way dagang sulti piti na yun manok to ko ay kusugas na ko manok to grabe naman siya ro di siya kamataan usog kay napakatuto ka awa na ay nay nagpadung din ay wana mau na ni handa mo ko ni kaldero kadugay ba ni mo na abli Tiyak pa lagi ka. Kabaos ko. Ipasigaon ako suga. Ginoo ko! Oy. Giunsa man ani mas tatay, wake! Oo, si Toy. Si Tatay Miyaw magudin eh. Dahil pasaylo taon ko na Sa pasaylo? Mina ko kay butoy si tatay niyon! Hon, ni taon pasaylo ako. Abi kong ikaw to sa tatay mo kuday. Di ay! Sa ato pa ako day tuyo ni mo adto nga imong bunalan aning kaldero! Ay, gusto na taonan. Sakit na kayo. Sakit ay! Day pa'y rapido ay! Agoy! Mao ni akong problema ron gabi sa unsaon ako agyog ko pasudlas bay. Saan ko ngayon man akong pasaylos kong asawa? Di gyud siya maminaw nako. Karon ari lang taon ko batuog gawas. Diya mura na taon kong iro diri kay lawga taon pakanon ko diri bukog baita lagi. Usa pa ako buhaton na ni Ate Pres, babina, ha? Kung kamoy pasultion be. Di pa siya makapasaylo nako. Budangop ka ko anis barangay. Usa man kung kamoy pasultion ba, Ate Pres, waki. Okay, ang
sendo dato karo adlaw. Sa di pa atong sinder ati pres ato sa basahon taon aning mga blind ati pres kay kanunay gyud ko ni silang maminaw alpha blind massage sa Metro Gaisano ati pres. Oh, di ay? Naa sila sa Metro Gaisano Metro ug Gaisano. Gaisano tabunok kanunay gyud min naminaw sa inyong hang programa kun Thank you. ako apasultion. Thank you kayo dong ha. Salamat kayo diha. Ug sa Purok Tres Dangkias Butuan City. Anak ko no yung mama tao dito sila si Lucina o si Junior Larcina Lasirna lagi Lorcirna Lasirna dene kanunay yun silang maminaw sa DXBC Butuan at pres. Thank you kayo ninyo Jewel Dodong Elmer Laserna. Thank you kayo Elmer Laserna sa pagpaminaw. Okay ati pres? Okay, ang sendo dato karo adlaw. Ang ato sender ati pres mo si Dodong Waki. Waki. Si Waki. Waki. Si Waki ate pres, murag under yun ni siya permi siyang asawa tao na iluoy kayo. Oo, nya. Di ka usa nagpatambag siya siyang amigo nga mauna ana, gituduan siya siyang amigo nga unahan ko no. So ang iyang gibuhat kay dugay man siya na uli ate pres, giunahan gituduan niya. Pero ang naunhan ang iyang tatay, nabukol ang agtang siya tatay, kuyapan taon, manong kulatado siya siyang asawa. Unsaon ko nun nga, naaraman siya sa gawas patulga, ati pres. Wala pa sudla. Wala pa sudla, luoy kayo. Luoy pod. Oo. Bam, unsa may kasulti, ati pres, unsa man? Kuan lang paduga-duga ya lang mawara na ang kuan. Unya mga kapasaylog yun. O buhat kag na makapalumoy sa balatian sa mga asawa. Tinuod Nga na kanimo. Tino na, unya, akong tanaw sa ati pres, kadang, murag, yung asawa ba, di ko kasabot nga, Ano naman? usahay kadang, maayo niya kalit, paryato na ngaon sila, hungita siya, Oo, tilawan ni oo. mumba, lami kayo. Ay, ako ko na, Makalit lang, Kalitan no? sagit, oo. Oo na nga, di masabot taon. Pero sabtan lang na yung mga asawa doon. Oo. Ikaw lang sabot na, ang asawa mga ana. So, am-amil na niya. Ang aman. Baga Oo. sorry, baga Pakayo lagi pasaylo, mga importante. May pasaylo. Niya, o di kalim na yung pasaylo. Uy, huwag lang sagdan doon. Pero, pag panalitan na aron mapasaylo ka, buhat lang sa bulahaton para mahimuot imong asawa nimo nga naghimo kag mga maayong butang Tinuod. para maluoy, di ba? Bam! Ari bang be? Ikaw eh. Sa tinga sa itong Cinder Gulyan. Waki. Si Waki. Waki. Suwaya ko no, Waki. Suwaya? Ayaw si Oo. Waya. Ay, kalimta. Oh. Ay, Suwayi. kalimta diya. Suwayi ko no. Ari na dara. Suwayi ko no, Waki. Panahon sa kagabhion nga doon na magyud mo'y buhaton isip magtiayon, di ba? Oh. Kung saan man ang buhata bang? Kaya bang ang gimbuhaton sa magtiayon, Kung saan ibutang lagi ng nato. buhata, oy? Kaya bang responsibilidad sa magtiayon, Adi, ay, pananglitan ibutang nato maabot magyud panahon nga kanang mga tuog ka mo, maghigda ka mo. Unya, oo. Apan ka na, kung dili po sa init, o kadi man mahitabo nga magbuhat ka mo ng mga buluhaton o magtiayon, kung init ang iyang uo. Kanang na ang suwayi ko no, o ampo sa dili pa ka mo magbuhat. Kay mahinuklog siya nga, usap ni ultimo gani sa mga parting lawas, magampo man una siya. Ako buti pasabot kay muragwa magginoo gud inyong pagpuyo. Kay uguli ko, kana na, mabasa na sa tubit. Ana sa panultihon ni mas sinulat ti propeta tubit. Pero kung ari ka diri sa panultihon sa Old Testament gihapon, diri sa kanang nga ang Kapitulo 15 verse 4 kung ako masayop, giingon didto nga ang malumong pulong maghatag og kanang kadasig. Pero kung dili gani malumong pulong maghatag og kasakit og magwa sa kadasig. Ang but pasabot na ko nga kanunay ganay init pirmi ang atong o, wa gyoy kalinaw ang pagpuyo. Mauna. Ako pangutana, ano kanunay magpuning iyang asawang init ug o? Pati nga ako, nayumba dong. Iluwan mong ka. Oh, bitaw. Nalibok, kumuro sa kanang, kita ka nang ilo og magkaon niya mo duulon. Kuya kayo, Mamagot. ang bato natin mong tudlo. Oo. Lahi mo itong, nagturo mi sa una ni Director Reliano. Nagtaon ko, nag-apel ang itlog. Sabo, Usa man kay yurot mo kagkaon nakagumpay apel sa imong itlog baka nang humba naman ang itlog sagol. Imo man nagihurot ka na no may nabilin. Na ikaw po sa bawo na. Direto istorya
maki, awaki, muragwa gyoy, Ginoo sa inyong pagpuyo. Hinumdumi nga sa kami nyoon, giingon ko din nga labi nagkaslon ka magawas ko kamo magkasal. Kay ug kinasal gani kamo sa dili pa mo bendisyon ang pare, mingon gyud ang pare nga naa ang Ginoo sa inyong tunga. Sa inyong pagtiayon, murag walo ko kakita, pero ming init ang inyong Sa ako nang gingon, suway wake, ukba ko nung balang kasulatan, basahan diha sa mga sinulat ni Propeta Tobit. Kay sa pagminyo na ni Tobias ang iyang anak, sa wa pa sila magbuhat sa bulatos magtiayon, nagampo na sila. Ningos Tobias, Ginoo, kuha ko si Sara, dili sa kaulag, kundi sa katarong. Hinaot punta ka tagaan po kami taas ng kinabuhi tubag po sa Sara. Amen. Og nagdolog sila. Magkinguno niya ni mo sawa. Ha? Magampo ba tabi sa padung ka magdolog? Ang gusto sa buta ko nga naagid ang Ginoo sa inyong tunga. Pedro, Mauna. magampo ta Pedro. Ha? Ay! Salamat naman natin tulong manod. Tunay ko ang puzzle, Tihon.